Good day, everyone. I am JR Incidentario, and for this video, I will explain a program about implementing stock using LinkedList and discuss every line of code and why did the program produce such output. So let's proceed to the program. So as you can see on your screen, makita na nato ang program, no? Ito sa scroll down. So, kanin. Muna yung program nga ito extend. So, first, unsa ni public class status linked list. So, mo ni siyang class na to sa atong program or the main class or the blueprint class because in this class na diri ang mga attributes and the purpose of our program, na diri ang constructors, na diri ang global variables, and na po diri ang atong methods nga atong tawgon para call nato ang atong gustong ipa-output. So, mo ni siyang public class stack as linked list or mo ni ang gitawag nato nga main or blueprint sa atong program. So, stack node root. So, mo ni siya declaring a root variable or global root variable because mo ni atong sudlan sa mga date or sudlan natong data in next process. So in this class, static class stack node, so mo ni siya ang constructor na to. So ang sunod sa atong constructor na diri global variable and mga purpose of the kaning of this kuan kani sud ani nga uh, block of code. So ang kani siya stack node in data. So kani siya mo ni siya ang atong also constructor that has a local variable. So may buong taon anong duha duha ang int data. So kanila ang una nga int data kaning blue nga highlight is mo na siya ang atong kuan global variable and kaning brown nga highlighted data is kuan na siya kaning na siya sa stock node sud sa atong constructor nga na argument na siya or kuan local variable mo na siya. So ang this data is equals data. So nahibong tong ano duha ka data. So ang usaday mo as I said mo ni ang global variable then mo ni ang local data, local variable nga nasud sa atong instructor. So kani next block of code uh, nag-declare na pud og another class for uh, another method. And ang identifier of the method is kaning is empty. So, nag-declare og if else statement that if the root is equals to wala or null, then return true. If else, kaning naa gani dili gani empty or null, then return false na siya. Mo proceed na siya sa else statement. So, next method kay push and this method kay naani kaning argument which is the int data. So, ang sulod ani nga class naa diri ang instantiation of stock node and the identifier of the instantiation which is the new node identifier. So, ang napod siya kaning parameter of the instantiation. So, if nag-declare na pod og if statement for this method. If the root is null and then it kuan masud siya sa so nag-create na pod og if statement diri. So kani siya if root is equals to null then ang isud sa kuan root kay ang new node which is kaning ang data sa atong stock node. Diri ni mo ni ang value sa atong root sa push. So else if kaning stock node is kaning na value or kaning dili null then mo-proceed siya sa else then mag-create og stock node for temporary equals root and root equals to new node. So gipasa-pasa ra ang value sa atong mga variable.
So mao ni ang atong kuan sunod nga kuan um, line of code. So kaning line nga code kaning you know that next equals them. So ang temporary nga value nga naa diri sa babaw ato na siyang isud sa new node dot next nga identifier. So next line is nagprint og data. So ang sud aning data mao ni ang value nga atong i-print. So ang kani siya mao ni ang atong i-push to stack. Ang sud aning data mao ni ang atong ibutang sa stack or i-push nga value sa stack. And kani sa ubos kay nag-create na pud og another method for the pop. So in this method kaning public void push that in. So in this method kay diri ta kung gusto ta mo insert of a new element into the stack so mo ni ang gamit nato. So kani siya if the root is equals to null then the root is equals to new node. So i-equals na to siya sa new node if kaning null siya. So else if dili gani siya kaning null then stack node temporary kay kuan to ang temporary nga variable ato isud ang root. So nagkuan na pud tag i-transfer na pud nato ang root to new node. So ang new node nato nga identifier atong gisud sa atong root nga variable. And the next code line is you know that next equals them. You know that next equals them is kuan ang atong temporary nga data or the variable atong gisulod sa atong you know that next. So dili nakita system dot out dot print line data. So kani siya ang sulod ani nga variable is nani siya value. So ato ni siyang i-print sa program nga atong na-push to stack nga value. So the next method is kuan pop. So kaning pop is mag-return og top element of the stack. Simply delete the first element from the linked list. So if kuan nag-declare na pud og if else. So if the root is equals to null, then it will print the stack is empty. Then if dili gani empty or dili null gani, so mo proceed sa else statement which is the pop. So ang pop na to ang pop nga variable gisudlan nato og root.data. So ang root.data nanay kaning data nga value and diri pod ang root atong ang root gisudlan nato og root.next which is naa po ni siya value. Then ikaw man gani mo return na yun na siya sa kuan pop. So ang pop nato na diri return siya sa value nga integer that main value which kuan is a constant in integer class that represents the minimum least integer value that can be represented. And 32 bits mo na siya ang kuan to main value. So mo ni siya ang atong next method which is pick. So ang kaning pick mo ni ang mag-return sa atong top element. So if kaning the root is equals to null mo print siya og stack is kung null ra ang root. Kung dili gani kung empty gani ang root mo stack is empty mo print siya og stack is empty then mo return siya sa minimum value. So if dili gani null ang root so proceed na pud siya sa else statement and mo return siya sa root.data. So ang kaning root.data naa ni siya kaning value na mo ibalik sa atong program. So kaning root.data naa ni siya value. So mo return na pud na siya sa babaw. So ang kaning pinakaubos mo na siya ang main method nato which is kaning gi kuha na nato ipagawas na nato ang atong mga gusto itawag nga mga methods nga gi-declare nato sa atong sulod na atong class. So dire sa first kuan sud sa public static main void na dire ang instantiation nga stack as linked list which is ang sud ani nga
Ang sud ani nga class is mao tong ganing mga methods, mga attributes nga mga process of methods para ma-come up nato ang stocks. So ang kani siyang, nga instantiation gikuhanan og SLL nga identifier. So diri sa ubos ani, mao ni siya ang kuan, methods nga gitawag nato gikan sa kani nga class. So ang kani is SLL identifier na siya nga atong gitawag gikan diri sa kani sa stock as linked list. So SLL dot push gi-push niya ang 10 and the second is 20 and the third is 30. And dire kay iya na po gi-print ang SLL pop nga na-pop gikan sa atong gi-process nga mao ni siya gi-process gikan dito sa atong stock as linked list. So and last dire sa last kaning print kay dire gikuan niya ang top element nga naa sa sulod sa atong program or the value nga top element iyang gi-print out. So let's try to run this code. So ato nang i-run ang code, mo ni ang code nga itong naa sa atong Google Docs. So ato ni siyang i-run. So ang mogawas aning output is kani 10 push the stock, then 20 push the stock, then 30 push the stock, then 30 pop from the stock. So ang top element is 20. So mao ni siya ang kuan, kani siya nga code, mao ni ngani nga program tungod ani nga mga methods nakuha ni nato ang kuan kani nga output because kay of the process of the stock by using the push and pop mga kuan kana nga mga methods maong nakakuha ta aning output by the push method, pop method, and pick method. So tungod ana nila nakuha na to ang ano nga output. So thank you for listening and um, goodbye and thanks. Bye bye.